biktima sa mga sakop sa Police Station 2 nang gawas. Mga reklamo nga pagpamulog sa mga minor de edad nga dinakpan ngadto sa pagpang-abuso sa mga commercial sex workers gibutyan. Vandalism addiction ang sakit sa lalaking nakuhaan sa CCTV camera nga nanggaras og mga bag-ong sakyanan. Ipangita na karon sa kapulisan ang suspect nga si Harry Camelio Ababa. Transport March Rally sa pundok sa mga driver, wala makabalda sa mga sumasakay. DENR muisyo na og permit sa pagkolekta sa naglaundok ng medical waste sa mga hospital. May ngapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 22 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihato ng masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Susihon sa Provincial Agriculturist Office ang mga mag-uuma sa lungsod sa Barili. Nga gikatahong nag-heat stroke gumikan sa nasinating kainit sa panahon. Wa pasab sila nadawat nga taho nga dunay mga nadaot nga mga pananom gumikan sa mild El Nino. Jinky Rosit, Sugin Limi. Sa gipahigayon nga panagtigom sa tanang municipal agriculturist sa miaging semana, nasayran nga dunay pipila sa mga mag-uuma sa lungsod sa Barili ang gikatahong na nga heat stroke tungod sa nasinati nga naglagiting nga kainit sa panahon. Ang provincial agriculturist gikatakdang mususi sa insidente aron pakisayran kung unsang klaseng tabang ang mahimo nilang mahatag sa mga naapektuhang mag-uuma. Ang gireport noon, usa sa mga municipal agriculturist sa kini sa Barili, ni-report siya nga dili man crops ang na-damage. Ang reported is naay na heat stroke nga mga farmers. Hinuon wa pay nadawat nga taho ang buhatan sa provincial agriculture sa mga kaumahan nga naapektuhan sa padayong mild El Nino nga nasinati karon. They are more concerned of naunsa na ilang crops nga basin unyag madaot nga wala nanon sila paninguhaan. Usahay malimtan gyud na usahay ng atong health side. Ang buhatan sa pag-asa, mipasalig nga dunay masinati nga pag-uwan karong tuiga, mao nga kumpiyansa ang mga mag-uuma nga mahimong maayo ra ang dagan sa natad sa agrikultura sa probinsya karong tuiga. Jinky Rosit, News 5. Pundok sa mga driver, nag-march rally karong adlaw apan wa mapektuhi ang mga biyahe sa jeep ni pasahero. Nagrally usab ang mga pundok sa mga environmentalist aron pagpaundang sa mina ug sa dili nga paggamit sa coal alang sa pag-generate og kuryente. Andrea Patenia, Sugin Limi. Dini sa Maidan MJ Cuenco, nagtapok ang mga miyembro sa pinagkaisang samahan ng Chuper at Operator Nationwide kun Piston Cebu aron musalmot sa ilang nationwide simultaneous rally. Ubos sa naglagiti nga kainit, nagmarcha sila sa kadalanan bitbit ilang placards padung sa buhatan sa Land Transportation Office 7 sa may N. Bacalso Avenue. Nagunang kausa nila mao ang pagbasura sa Joint Administrative Order kun JAO pinagi sa pag-awag sa Korte Suprema sa pagdeklarar ni ini nga unconstitutional. Upo sa Joint Administrative Order 2014-01, mas dagko na ang multa sa mga drivers ug operators alang sa ilang mga traffic violations. Gani, moabot na nga to sa 1 million pesos ang multa alang sa mga kolorong nga bus operators. Reklamo sa Piston nga gawas nga di makatarunganon ang JAO, giingon nga gigamit kini sa pipila ka mga traffic police sa pagpangurakot. Sa JAO ma'am, daghan sila pamagi, pwede raman gud nila ariglohon. Halimbawa, ingno nila ang driver nga 6 mil na, pero kung nakatay 2 mil dia, dili na mabot sa opisina. Lakip sab sa gipangayo sa Piston mao ang pagbasura sa oil deregulation law ug pagtangtang sa 12% nga VAT sa presyo sa lana. Matagkaroon ug niya padayon nga nagpasaka ang mga oil company. Na kung atong tanahon wala naman unta pagsaka pud sa pangkalibutan ng merkado aning oil nato. Dapat unta makatagamtam ang driver sa pag-ubos sa presyo sa pangkalibutan ng merkado. Dini nato pero baliktad ang naitabo. Hinuon wa maapektuhi ang pagsakay sa mga commuters kay daghan gyapon ang mga nanagan nga jeep sa kadalanan ug wa na gideploy ang mga buses sa Cebu City Hall. Aron pagsiguro nga hapsay ang lihok protesta, niuban ang pipila ka mga sakop sa kapulisan, traffic enforcers ug sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa
Samtang nagrally sab ang mga environmentalist groups aron pagpahunong sa mga practices nga makadaot sa kalikupan. Tinguha sa alyansa Tigil Mina ang pagpahunong sa mining activities nga giaprubahan ni Presidente Noynoy Aquino kay matud pa mo resulta kini sa mas grabing kakuwang sa supply sa tubig hilabi na karong ting-init. Sa pagbina pa lang para makakuha ka bulawan, for every second nga magamit ni mga tubig, that would be 10,000 liters. That's why ang scarcity sa tubig diri sa Cebu problema na sa katawhan. Dinhi mihunong ilang rally sa mga establisamento nga gipanag-iya sa mga pamilya nga nag-invest sa coal power plants aron ipadayag nga ang padayon nga paggamit og fossil fuel sama sa coal alang sa atong energy production mao'y hinungdan sa global warming ug climate change. Nanawagan sila sa pagbalhin ngadto sa renewable energy sources sama sa solar ug wind energy. Ang coal projects muna'y hinungdan nga nung ang hugaw sa kalibutan mag-anam og kadaghan munang naatay climate change. So og hinaot magtinabangay ta dili lang simple nga kanang atong tukion ang problema sa basura. Ang pinakadako nga muhatag gyud og hugaw kining mga kumpanya sa coal. Dili man tinuod nga clean energy ang pinaagi ang coal. Andrea Patenia, News 5. Dugang reklamante ang mipatimaw og nagpatabang human sa gingong pagpangabuso sa mga pulis sa Cebu City Police Station 2 nga gipanguluhan sa ilang hepe nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu. Ryan Sorote, Sugindimi. So, unsa man ni si Chu para nimo? Sobra pa na sa tanang salbahe siguro sir kay sa tanang hipis siya ra may naan na in taon. Sa kadaga apela na may agi police diri. Siya ra ginakabuhat na mo ginato gid. First time dito na mo nabuhat nga inato. Tungod sa kamatayon sa batang si Chastity Mirabiles gikan sa tiilis sa mga pulis sa Cebu City Police Station 2, nagpatimaw ang ubang giingong nabiktima sa hepe ni ini nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu o sa iyang mga sakop. Di mo minus sa 15 ka mga namuyo palibot sa Redemptorist Church ang nagpatabang og misumbong kang Attorney Inocencio de la Serna kung giunsa sila pagdapat og abuso sa mga pulis sa Station 2. Nibong magani ko because nahitabo siya magipasingin nila na akong gi-express akong support niya, but the thing is kaning mga tao karon, kaning mga bata karon nisulti na nisumbong na nga naigikulata gisikaran ang naong. Usa sa mga nakulatahan kining 18 anyos nga lalaki asoy ni ini nga gihawanan sa mga pulis ang sidewalk sa mga street dwellers nitong Enero alang sa nagsingabot nga sinulog. Ginguwa makontento si Chu ug ang iya mga sakop ug gikulata ang biktima ug gipakuryentihan human misukol. Gipukaw ko niya sa tubangan skipsing nga natuog ko pag human nagpukaw gikumot akong buhok. Mo to pagkumot niya sa akong buhok nilingkod no kay mo aksyon at akong barog. Iya man akong gikulata diretso mo to pagkulata niya nako nikupot ko sa poste. Nakatilaw sab sa kabangis ni Chu ang 14 anyos ining kapuyo nga igurang miuwang. Giingong gidapog siya ni Chu dugan sa pagkuryente kaniya. Nayaka na akong ba, naluwi kis tanan mo to, nigakos ko. Mo to, ang bata-bata ni Chugi, kurintihan ko. Mo to, nabuyan na ako akong bana. Tsagit ka pun ko tabang pud mo, tabang pud mo. Walay na nabang na mo kuya. Di lang pisikal nga pagpanapat ang gibuhat sa mga pulis sa grupo sa mga batang libod soroy sa Redemptorist kay doon nga pagigipang-upawan sa mainay minor de edad nga lalaki. Gigong sukad milingkoy si Chu isip hepe sa Station 2, napuno na sila sa kahadlok matag higayon nga makakita sila og pulis. Hinoon, ilang giklaro nga di ka nang sakop sa Station 2 mga dautan. Gipangkuhaan ni Atty. de la Serna og mga pamahayag ng mga biktima aron iyang isometer sa City Hall ug sa ubang mga buhatan sa gobyerno nga mahimong makatabang kanila. Would you believe their statement? Fully? Okay, first and foremost, there is no reason nga nung mo-create ni sila og situation. 1, 2 incident. But kung magbalik-balik na ni for several months, maog gihapon na ang gibuhat, luoy kay ni sila. Kinsa, they are speaking against the authority. Ryan Sorote, News 5. Nanggawas pa ang uban nga mga biktima alang sa pagreklamo batok sa hepe sa Police Station 2 ug sa iyang mga sakop. Lakip nini mo ang pagdagmal ug pag-abuso sa mga commercial sex workers. King Perez, Sugindimi. Kana, ginsa kaniya? Sagpa. Sagpa? Kapilang sagpa?
Way duha-duhang gitudlo nining 8 anyos nga bata nga ang hepe sa Cebu City Police Station 2 mo'y misagpa kaniya sa miaging tuig. Human nasuko si Chief Inspector Wildemar Tio nga nagduwa siya sa karsada sayo sa buntag. So, Sagpa. sagpa? Ano man? Yus ako sa nina pa doon sa kinan. Karon pa usab mitingog ang 16 anyos nga lalaki. Sayang nasinati sa kamot sa pulisan human gidakop sila sa mga sakop sa Police Station 2. Nang lago mangyang paa tungod sa pagbunal og kahoy og baseball bat, samtang natanggong sulod sa 4 ka adlaw sa detention cell. Adto din sa police station. Ipasod mo niya. Wala pa rin mo. Ibulang-bala na mo dire. May paguman. Ipabutan din ng karumos. Kung pakita na makanamay ka ng isandig, na siya gibunal na mo sa munti ng paa. Yung baseball bat na silver color. Nung ka-tritis ako, bakag mo, dito mo kalakaw. Kaya nagubag mo akong tiil. Nangangkod na lang, napanas na lang ang yung bunong sa yung tiil. Wala lang dyan, hindi na tayo makareklamo nito, kaya wala naman ka-ebidensya. Sakit di naman kita kakagbunas ng anak niya sa ringkaw. Labinagit pulis sila ang atong kasaligan. Kining usa ka sex worker nga kaduhana nga nadakpan sa mga sakop sa Police Station 2 dito sa Mango Avenue, biktima sa pagpangabuso sa mga pulis lakip na sa hepe ni ini. Uban ang unom ka sex workers, gisugo sila mismo ni Tio nga tilapan ang lapalapa ni ini. Yang gusto patilaan nga yung tiil gikan sa lapalapas tiil padong slobot gikan sa babaw. Kung dili may musunod kay yaman mi posilon. Gisundan kini sa pakighilawas ni Tio sa mga nadakpang sex workers sud sa police station. Ug human ni Tio, ipasa dayon mga babae sa laing mga pulis. Apan bisan siyang nasinati sa kamot sa mga pulis dili usa siya mapasaka og sumbong. Puli-puli mi ato sa kuan sa iyang opisina pantawgonan mi day. Human nasibya ang kamatayon sa 11 anyos nga bata ang gipatiran sa pulis nagkadaghan ang nanggawas nga biktima sa pagpangabuso ni Tio ug mga kaubang pulis. Sa law office ni Attorney Inocencio de la Serna Jr., anana sa 20 ka reklamo ang iyang giasikaso karong adlaw nga iyang i-consolidate aron isumiter sa Cebu City Government, DSWD ug children organizations. 90% sa akong gi-interview si children ang nibuhat ani nila. Sometimes naiusan ingon ni usang usa ka bata nga dito na sila sa sud sa silda na ay nagbinuang nga usa ka preso, gipasaka silang tanan unya hubog man kuno si Mr. Chu, hubog dito gipalinya gitagsag-tagsag sumbag. Laing 5 ngadto sa unom ka mga reklamo batok sa hepe ug mga sakop sa Police Station 2 ang giimbestigar karon sa Regional Investigation and Detective Management Division nga adunay kalambigitan sa mga kalapasan sa police operational procedures. So I would like to urge katong na ay mga kaigsuonan nato nga home feel nga medyo they were deprived of certain rights, din naka-experience sila og mga kuan dili maayong panghitabo sa ato ang mga kapulisan. I would like to encourage them to visit our office investigation sa Regional Investigation Office or sa mga city and provincial police offices. Wala rasab na balaka ang mga reklamante kabahin sa paglarga sa Police Station 2 Chief gawa sa nasod nunod sa mga kontrobersiyang giatubang niini ug mga kaubang pulis. Mura kay natuyo sa niya nga kuan og sakay gayuna ba nga siya lumalargahay kunuhay kunuhay ba ka og unsa kayang paglarga di ba kaya ning nakaso karon nagsupot-supot para niya. Magagadsab sa dagan sa investigasyon kung angay ipaubos og psychological evaluation si Tio ug ubang mga sakop sa Police Station 2. I do not know unsay frame of mind ni Sir Tio aning niya kay lisod makay these are helpless citizens unya kuan ba kanang sa ba ang pagkapobre. King Perez, News 5. Naila na sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang tao nga nakuhaan sa CCTV camera nga nanggaras og mga sakyanan. Anda mo pasaka og kaso ang mga tag-iya sa mga sakyanan nga gibiktima niini. Leslie Caminado Bistil, Sugin Limi. Sukad gi-upload sa Facebook niadtong Abril 18, nakaani og libuan ka reaksyon og shares kining video nga gi-post ni Teddy M. Ticar. Diin makita ang kuha sa CCTV gikan sa usa ka department store sa Barangay Lawaan sa Rakman sa Talisay, ining lalaking mangbagis og mga sakyanan.
Ang maong tao nga nagmanihog itom nga auto, mi parking kini tapad ining kolor puwa nga auto ug migawas ug kalit nga mibadlis hinungdan nga nabagisan ang pultahan sa puwang sakyanan. Human kini niya buhata, mibalik kinig sakay siyang auto dayon biya. Apan igo ra day kining miatras ug mihunong taliwala sa duha ka autong nagparking sab ug sama siyang gibuhat sa puwang auto, iya sab gibagisan ang duha ka sakyanan. Sa gihimong pakisusi sa kapulisan dihang dunay mireklamo silang buhatan, nailhan ang maong tawo nga si Harry Camillo Ababa. Matod sa hepe sa Talisay Police nga duna nay history sa pagpangbagis og mga sakyanan si Ababa niadto pang tuig 2011 apan wa magpadayon ang pagpasaka og kaso human masettle. Base sa record sa investigator nato, naa siya inguna na gihapon nga insidente 2011 or 2013 pero wala gyud nakapile og kaso. Ang info nakuha na to gikan ni siya Amerika niya murag na ay problema na kaning sa iyang batasan o kani mutong gipapauli diri sa ang mga ginikanan niya mao lagi na mo to karo sahay. Si Nilo Almares mo'y tagiya sa puwang sakyanan nga unang gibagisan ni Ababa nga nakuhaan sa CCTV. Sakay atol sa mong hitabo si Almares sa iyang sakyanan ug duna siya kauban nga nakakita sa gibuhat ni Ababa. Desididong mo pasaka og kaso si Almares uban sa lain pang biktima sa pagpangbagis. Ito kung naman tao to nga kuwang kauban, hadlok siya, kita ko siya kay naman siya dirigid, pasensya sa siya. Motong nigawa siya paghawa na kay nakuyawan lagi siya kay takuman. So nakaklaro siya sa naw? Nakaklaro siya sa naw. Hindi ko lagi siya nga. Makita niya, makailagid siya. Depende siguro kung bisyo na niya. Kalau matagam, di na siya matagam kung pabiron-biron lang. Pero, open may any option kung sa siya. Basta kay, panagutan lang niya siguro ni, okay na. Nagduda ang mga biktima nga posibleng tuyong bagisan ang ilang mga sakyanan aron makarnap apan base sa gihimong pakisusi sa kapulisan sama sa tripping lang ang gihimo ni Harry Camillo Ababa. Kung narita sa kanang gitawag og mga carnapper o carjacker, pwede siya i-ex niya makakuha pansin atong tagiya. Mugawas siya pag mugawas, pwede tiunan sa laing kauban dayon i-carjack na. Pero kaning sa insidente karon murag trip ra man niya. Nya nakuha na po nato ang background niya. So dili siya carjacker. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Talo sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Minong posibleng dunay impulse control behavior o vandalism addiction ang lalaki nga mangbagis o manggaras og mga sakyanan sa Rakbayan sa Talisay. Andrea Patenya, Suginlini. Nanawagan ang pangu sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center ngadto sa kapulisan nga ikustodiya sa 12 panahon ang lalaki nga nakuhaan sa CCTV nga nanggaras og mga sakyanan sa usa ka parking area sa Dakbayan sa Talisay. Kung makustodiya na ang maong lalaki, moboluntaryo siya sa pag-check up niini aron masuta ang iyang tinuuray nga medical condition. Matud ni Dr. Obra, base sa video, posibleng dunay impulse control behavior ang maong lalaki, diin di niya makontrolar ang iyang tinguha sa pagpanggaras og mga sakyanan. Nagtuo si Obra nga dunay addiction sa vandalism ang lalaki ug malipay kini matag higayon nga makagaras og sakyanan. Yeah, deep inside wag na sila mag-gratify ang ilang into whatever nga anxiety or impulse na inside in them. But sad to say nga although na satisfied sila but this is not socially acceptable. Napay addiction to vandalism daw? Naasa, this is a form of disorder. Gipasabot ni Obra nga posibleng nakasinati og traumatic experience ang lalaki niadtong bata pa kini nga miresulta sa iyang psychological disorder. Hinuon matambalan pa kini kun mahatagan lang siya sa insaktong intervention. We do not know the history of this patient but most likely ako lang pag-analyze nga naani siya ay mga history in the past nga medyo traumatic siguro para sa iya and he wanted to get back at these people na who are believed to be behind as far as he's concerned na unsa may inunta iyang kahimtang karon, no? Dugang ni Dr. Obra ang gipakita sa lalaki usa ka matang sa antisocial behavior ug angay kining aksyonan dayon sa otoridad aron di na makamugna pa og dugang kadaot sa komunidad. These are the people who will do things that is against the law.
no? Mao ni siya nga mga klase nga tao nga most likely mo end up behind bars, no? Andrea Patenia, News 5. Dungan nga nasikop sa kapulisan sa Cebu City Station 6 ang magbayaw nga nalambigit o sa pamaligya og drugas. King Perez ug Ginlimi. Mukantidad og 350,000 pesos ang nasakmit nga drogas sa Cebu City Police Station 6 kon San Nicolas Police Station sud sa panimay silang subject nga si Jover Rosagaran sa Concepcion Street, Barangay Pasil, Dakbayan sa Sugbo ganihang buntag. Subay ang pagpangronda sa impormasyon gikan sa mga residente sa dapit. Anana sa target list sa mga police station si Rosagaran tungod sa pagpamaligya og iligal nga drogas. Kining usa ka dakong pakete tulo ka medium size sachet ug 24 ka mga gagmayng pakete sa gidudahang shabu ang nakuha sa buy-bust operation. Matod sa hepe sa San Nicolas Police, nga kadaghanan sa mga customers sa subject, mga kargador sa fishport ug mga tricycle drivers. Actually, level 3 ni siya nga drug pusher. But depending on iyang distribution, naayo usahay nga magusog ni siya. Uban ni Rosagaran nga nadakpan mao ang iyang bayaw nga si Ferns Villanueva. Dungan sa bypass ang pag-serve sa warrant of arrest batok ang Villanueva nga dunay sumbong gikan sa PIDEA tungod sa pagpamaligya og illegal nga drogas. King Perez, News 5. Nasulbad sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo ang problema sa pagkolekta sa medical waste sa mga hospital. Usa ka meeting ang iyang gipatawag sa iyang gihimo nga task force aron pagsulbad sa mga problema sa syudad. Ray Pasaporte, Suginlimi. I-release na sa Department of Environment and Natural Resources ang permit sa PASI kung Pollution Abatement System Specialist Incorporated ang tigkulikta sa medical nga basura sa mga ospital sa Dakbayan sa Sugbo. Nagpatawag og tigom si Mayor Michael Rama sa mga kadagkuan sa Tambalanan, Cebu City Government, kolehiyo ug DENR nga iyang gihimong task force alang sa pagsulbad sa mga problema sa Dakbayan lakip na sa basura. Ang task force gitawag ni Rama nga for everlasting living. We have already identified their concern and then they will have to address that because everything has to be proactively addressed, not reactively. And now with that group being around, they will plan, they will organize, there will be accountable people, then they will be in control, they do some innovation, they do some enhancement, then sustainability and maintenance program. Human sa meeting, si Engineer William Cunyado sa DENR, nipasalig human sa tigom iya ng pirmahan ang permit sa PASI. Actually, 1 week before ato nang inspection ang kuan pass, no? Nya naka-comply naman sa mga requirements nato. So we'll have to issue their permit na this afternoon. And that was the pronouncement of William that by 3 o'clock he will sign, and that will be as good as PASI will continue to do it. Matud ni Cunyado, nadili ang pag-issue og permit tungod kay dunay kalapasan sa pasilidad sa PASI. Purpose ana karon nga i-create nato ang long-term solution for this medical waste para mag-prevent nato nga di na mahitabo ni usab. So we have this coming Friday natay forum sa opisina nato nga inviting all the hospital mo join sa ato aron makita nato unsay mga long-term nga solution atong buhaton. In that time, Tingal will present also mga best practices nga gihimo sa hospital to address this issue sa mga medical waste. Gi-release niya not because nga tungod lang aning napugos ba or na pressure siya nga uncollected na ang basura sa medical waste, no, but because compliance sad ka kay na naman po'y favorable endorsement sa ihang mga tao nga nag-inspect sa atong facility nga ready na gyud ang atong facility to be granted for those for all the permits nga necessary for us to operate. Unsi na katuig nga nag-operate ang PASI nga bugtong tigkulikta sa medical waste sa mga ospital. Nailaing ni apply nga service provider gikan sa Davao nga hapit na makakumpleto sa ilang requirements. Ray Pasaporte, News 5.
Nanawagan sa Visayas Ombudsman ang mga sakop sa Homeowners Association sa may Lower Calahoan sa lungsod sa Minglanilla nga suspensohon ang mga opisyal sa ilang lungsod subay sa ilang gipasakang kaso niadtong Marso 10. Kalapasan sa Procurement Law, violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act, violation of Anti-Red Tape, ugban pa ang gisangat nga reklamo batok nilang Mayor Elanito Peña, Vice Mayor Robert John Selma ug uban pa ang opisyales. Sukaranan sa ilang reklamo mao ang katukuran sa bagong ihawan nga nahimutang sa Barangay Calahoan. Ang karaang ihawan nga giingong gipanag-iya sa LGU gipaubos sa land swapping deal tali sa Popular Feed Mills Corporation nga maunay nag-okupa karon sa maong luna. Ilasab gireklamo ang kahugaw ug kabaho palibot sa ihawan ug giingong Y Environmental Compliance Certificate. Matud sa abogado sa mga reklamante nga gihikawan ug gilimbungan ang mga magbubuhis sa Minglanilla. Sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act because naka-create magugdaw na magitago man. Okay, nga nang gitago sa may consideration kung doon ay land swapping. Nga nang gi-allow ang private corporation to build a facility sa government land without clear terms and conditions kung naka-benefit. Kung may nga mas pabor sa LGU because mas dako ang gipuli, asa man ang prueba ng nagipangayon nila, asa man ang memorandum of agreement. Davide Magpale Tandem Part 2. Lauman sa election sunod tuig kini human formal nga gipahibaw sa Liberal Party Cebu Chairman. Jinky Rosit, Suginlimi. Formal nga gipaybaw ni Gobernador Junjun Davide ang subling panag-uban nilang Vice Governor Agnes Magpale sa umaabot nga eleksyon sunod tuig. Kini mo'y nakabot nga desisyon sa duha ka habig human sa ilang pagatubang kaganiyang buntag sa Kapitolyo. After consultation with the family, has decided to seek re-election as Vice Governor. So, as I've mentioned earlier, it's Junjun Agnes one more time. But unta ni Davide nga doon na pa'y ubang aliado gawas sa LP ug bakod nga mosuporta sa iya mga kausa nga nasugda na sukad siyang paglingkod niya tung tuig 2013. Ablis sab siya sa posibilidad nga dunay ubang kandidato gikan sa laing partido ang mutapon kanila. Apan ang tanan, ikonsulta pa ni Davide sa ilang kapartido. We're always open to that for as long as pareho tag direksyon ba. Pang good governance man ang atong katuyuan yun. Si Vice Gobernador Agnes Magpale una nang miingon kagahapon nga way makabuot sa iyang desisyon sa posisyon nga iyang daganan sa gobyerno. Jinky Rosit, News 5. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita, Aksyon!